may kulang. Masibis pa ayaw. Eh? Matay. Yun eh. Haba ba? You are so saba. Oh my God. Bata, makamata na lang ba? Ang kamuta ba? Ito na humagkaon. I don't care if you're not done eating. I'm gonna go home. Wala ka na. Nasa kulit ko. Wala ka na. Wala na magbalay. Balay ka pa yun. Kaya mas yun. Ama na siya itong dada. Madro. Ano, nag-charge? Pagkamay. Kaya, kaya. Ang bahala ka balay. Ang banda, kalibre. Ano yung entrance eh, no? Hinay. Nasa way entrance. Puno ganing na entrance. Katagad lang. Yan na lagi natin sila. Kaya na lagi sila ba? Tama na ko sa una beaches na may bayad. Baka panalo siya sa At kita bugay sa pakumpa. Dagan magkunag-perform mo na nga. Yan, napaguday mga bayot. Bigla na yung nag-perform, no? Yan na. Napaguday bayot nga. Kauban lang na vibes. Ikuan siguro, lamigi, no? Kung mo na iyang kuan. Kung may manager na, vibes. Kasi sinigi na. Si kuan ay nandito mga tupulo niya pong kayo eh. Si Ayan o si what? Jackie. Hapon no, Japon. Sabi tao din. Tao ba yun? Hindi na puno sa upal. Upal lang yan, no? Luag kayo ta. Dawis to bro. Ano o yan, dawis kay gamay. Ako daw ganay sa exit. Ha? Kaya lang yung kaso exit. Wala ganay. Wala eh. Sugat na mga tao. nandulot siya sa gawa. Yan o kung ano. Nya, wa mo ko'y laing kuan. Dalag. Bilang dalan mo, no? Ang pagpadulong ng daan, pati pagdaan. Ang tagad to. Wa, ragad. Kabutit to, mo na. Tuyo, tari na. Nakakakota, naninda. Yan, naninda dito. Ito mo mga padugay. Nandas pa. Kaya lang pa ako sa'yo. TL. Kaya lang. Ulong lang dito. Ulong. Masaka ka mo.
Doon man, bro. Okay pa bitaw, no? Okay, okay. Okay naman tiil. Man. Yuro, dinigil kawan ng buko. Dinigil na ni. Niya, kanyang bata, mabangon na ni. Oh, mabangon na ni ay. Mabangon na bata. Ay, Pagbatas. Ano ba? ano ba? Saan nga si Drake? Anto na na ng gabi? Hmm. Alas 11. Alas sitting in. Hantod niya alas... Asan ba? Asan? Hindi ni. Wala na sila ba? Naman. Ano ta? Ano ta kalon? Am? Am? Ang tao. Hindi na choice. Ito ganito. Pagbatas. Napagpas araw na. Ya, karon ko ma, di sa tagaligo. Hello, bisa. Asan ba? Saan ba? Hmm? Saan ba? Asan ba? Asan ba? Asan ba? Good. Asan ba? Good.
Yan na boss, mamaya na ka. Jesus name, ayun na. We just second punch jacket. Nari. Thank you for watching guys. Bye bye.